Hello! Welcome back my YouTube channel, Iring Banbanon. Mga Iring, samahan nyo ako magluto tayo ng chicken na backbones. I-deep fry natin. Tapos parisan natin ng mais na binuyok. Mga Iring Banbanon, magluto tayo ng mais na binuyok. Masarap. Hello, good morning mga Iring Banbanon. This morning for our lunch, we're cooking chicken backbones deep fry with mais na binuyok, mga Iring Banbanon. So I'm cooking backbones chicken. So ako siya i-marinate gabi. So nag-deep fry ko. Tapos akong parisan o kuan ka na binuyok na mais. So mga Iring Banbanon lami kayo karon niya. Binuyok na mais. So, lagyan na natin yung corn na Iring Banbanon. Magsugod na taog buyok. Mais na binuyok. No, shout out dia sa kuan taga Cebu, no. Mao na siya pagluto sa mais na binuyok. Ang makarelate ani ang mga Bisaya. Lami kan siya mga Iring Banbanon, no. Mao na siya gitawag namo sa Cebu. We call this one corn rice. This is corn rice. So this is how you cook mais na binuyok. Na siya mga pagluto, mga Iring Banbanon. Mo siya pagkaon sa pinobre. So this is how you cook corn rice. So mo siya authentic gyud sa Cebu namo, no. Binuyok na mais.
first, magpa-boil ka of hot water. And then after, slowly drop the corn rice until mas sticky siya. So, nag-sticky na siya mga iring banbanon. So, kuan lang. Okay lang na okay. Continue lang na okay. Until maluto siya. Slowly na iyang kuan. Iyang kayo. So, crispy na akong backbones chicken. So, barato ra kayo ni siya. Ang usa ka pack ani, it's only 6 dirhams. So, daghan na kayo siya. Siguro mga 2 kilos. 1 kilo kapin, 1.5. So, crispy na lang siya nato. Para parisan nato og mais na binuyok. So ito nang luto ko mga iring banbanon. Chicken crispy, no? Backbones ni siya. So crispy. Kain na tayo. May soka pa kami, no? Kompleto dito. May garlic, ginger, chili. Fresh. Soka, tuba. Ito na yung mais ko, mga iring banbanon. Sobrang lutong mga iring banbanon. Ang sarap talaga. Kain tayo mga iring banbanon. Crispy mga iring banbanon. Sarap. Crispy and tasty. Plus, mais na binuyok.
Sarap mga iring banbanon. Hello mga iring banbanon, thank you for your watching my YouTube channel. Don't forget to like, comment, and share to your friends. Puno sa kasakit o puno sa kalipay. I-chika mo, laglag natin. Shalala bang bang. Bye! God bless everyone.